Minyong tanan. Sa ato karon nga pagpamalandong ug pagkat-on sa pulong sa Dios nga atong nadungog ilabi na sa atong ebanghelyo mga igsoon, ato ning ipasumpay sa ebanghelyo sa miaging Domingo tungod kay aduna gud ni siya'y kuan mga igsoon inon natong similarity only lang nga ang punting sa ebanghelyo nato karon nagtubag og usa sa mga pangutana sa kaniadto ug hangtod karon mga igsoon, no? So munang ato ni sang ipasumpay kay dunan ni sa similarity. Mobalik sa ta sa ebanghelyo sa miaging Domingo. Nakadumdum pa mo? Wala na. Disgrasya. Atong balikon ha, ang ebanghelyo sa miaging Domingo. Ang atong Ginoong Hesus may sa miaging Domingo, naghatag sa iyang paghatag natong pagtulunan, may tungod sa kinabuhi sa kaluwasan, gitagaan ta niyag sambingay, no, sambingay. Nya dili lisod tong sambingaya, kay siya man pod ang gapasabot sa kahulugan sambingay. Pareho karon atong Ginoong Hesus nagpadayon pagtudlo nato pinaaging sambingay. Nya siya ra gihapoy ga pasabot, no? So balik ta sa sambingay sa miaging Domingo. Gahatag siya og sambingay mahitungod sa magpupugas. Kabantay mo ato? Unya ang gipugas mao ang pulong sa Dios, nga mao ang pulong sa kinabuhi. Nya nahulog ni sa kadaiya nga mga dapit. Unya katong mao nga sambingay ebanghelyo mga igsoon, mo to'y pagdapit natong tanan. Dapit atong tanan pagtan-aw sa atong kaugalingon. Nga kita ray mo tan ato anis tragud ta. Kay ngano man kikinsa man gyud nakahibalos galamhan sa tawo. Dili ba? Wagoy nakahibalo sa galamhan sa tao, gawas sa iyang kaugalingon ug ang Dios. Munang dili ta makapanghukom, kaya wa man ta kabalo galamhan sa tao. Gani mga igsoon, we can appear to be when we are not. Sabot mo ana, we can appear to be when we are not. O magkapadayag tag unsa ta bisan tuod dili mao kita. Tagan ta mog example ha. Makaapil ta kay ta nga maayo gyud kaayo tang tawo. O managad kaayo ta ingon ni ana mangatag. Pero ganong mingon ta na imo anak nato yung uy salamat ha kay mi anhi jud karon o ni ay akong ihatag na pod nimo. Pagtalikod sa tawo ino na, sige po ito siya, utublawan si Kuan. Munay, we can appear to be when we are not. So munang kisa may nahibalos ka, kita na. Mao na nga, dapit pagtanaw, kung giunsa na to, pagdawat, ang binhi sa kaluwasan, dinhi ka na to. Motong gitagaan ta og mga nagkadiang dapit na sa pagpugas dunay nahulog sa dalan. O atong Ginoong Hesus goy nag-explain, no? Mao ni ang mga tawo kinsa nakadungog sa maayong balita, nakadawat sa kinabuhi sa kaluwasan pero nawala ra dayon. Okay, tuka ra mas mga langgam. So nawala ra dayon. Wa gyud makatuhop. Ang pananglitan, kana bang gikan ta nagsimba, nakadungog ka ita sa ebanghelyo, pagiya simbahan, de pagulis ato ma, papa, unsa gani ng ebanghelyo rong Domingo ha? Unsa kaha to? Wala ras buot. Nila po sa spikas dalunggan. Maunay nahulog sa munay say ang dalan nga gisgutan murag kita kung naata dihang dapita o di ba kita mao katong nahulog dito sa kita ang dapit nga kita og batuon nya dunay yuta nga gamay mao na nga pagka abot sa binhi dito
nitubo dayon kay mabaw raman ang yuta, wala makagamot mo nang pagka silang sa adlaw nalawos. Atong Ginoong Hesus mo'y nagpasabot nga mo ni ang mga tao nga malipayon kayong midawat sa mensahe pero wa man makagamot sa ilang kinabuhi tungod sa mga kalisdanan. Nalawos dayon. Imbis mao na ta ang panahon nga mosaksi ta sa kinabuhi sa kaluwasan, napaling radayon. Di ba? Mahadlok man gumimusultis tinuod pader kay pusilon unya ta. Si kadlok to kamatyan nga mamatay ra maghihapon ta, mamunpuhon pa mangani ta. Di ba? Munang na mga tayo patyon ti kaurog sulti ka tinuod, puhon. Oo. Pero musulti lagi ko tinuod kay ang kamatuoran mamiya mangita dinhi wa mo kay mulungtad nato dinhi. Apat tungod sa mao nga kapitos mao'y wala nakapalumos sa mensahe sa kaluwasan. O di ba kita mao kadtong na sampiniton nga diin sumala pa sa atong Ginoong Hesus ang sampinit mituok sa binhi moray ni patayra nya mao ni ang mga tawo ka tungod sa ilang kahadlok o kalisang sa kinabuhi o di ba ang pagmahal sa mga bahandi ni ining kalibutana mao'y nakalumos sa binhi nga gipugas. Kaya supposed to be, ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesus nagkanayon man, ngano mamong maghago sa mga butang nga makawat o makutkot sa mga anay. Paghago mo sa mga butang nga dili makawat o dili makutkot sa anay, nga makapasulod ninyo sa gingharian sa langit. Sa ito paklaro kayo ang mensahe sa atong Ginoong Hesus nga ason itong pagpakabuhi sa kalibutan, ang atong focus mao ang langit nga unta malangit ta, mao nang atong focus. Mao bitaw nang ang yawa di man malipay nga magpalangit ta, mao na nga i-divert atong focus. Unsa may gipa-focus nato? Ang kalibutan nga atong gipuy-an. Aron ang atong obsession, mga paningkamot, mga paghago para lamang sa kalibutan. Bahala na kang langita ka. Good to be true ra ka. Ngano man kay kinahanglan man nagpagtuo mga igsoon. Na mao man ni gilingawon ta sa daghang mga kaanindot o kaalibgon sa kalibutan aron mawala ta sa atong focus. O di ba kita mao katong yuta nga tabunok, maayong yuta. Mao nang mamunga, maayong bunga, na mamungag tagatos, tagkanuman, tagkatluan, di ba? Dili magpariho, nganuman, kay lahi-lahi man taggasa. Di ta makaingon nga, uy, maayo kay na siya, kay no nilambo gud ang kinabuhi, kay maay kay sa mo negosyo. Nya ikaw kay man kay gasas pag negosyo, musuhid gud lamang ka. Di kay kakabalo mo sukli, di markansi na noon. Di ba? Kaya ang imong gasa, wala man din na sa kuan pag negosyo. Ang imong gasa, naaman sa pagtudlo. Muna diyan dapita. So dili na ingo nga, kisay kinadaghanan og mga bahandi ning kalibutan na dili na maoy sukdanan. Ang sukdanan giunsa nato pag-amuma, pagpatubo, pagpalambo ang kinabuhi nga nadawat nato sa Dios. Ilabi na ang kinabuhi sa kaluwasan. So muna ang gidapit natos miagi Domingo mga ison. Karon mao gihapon. Gidapit gyapon ta nagisgot og uma gihapon. Dili ba? Doon na gyapon bini nga gipugas. But this time ang punting ani mga igsoon ang pagtubag sa karaan na kaayong pangutana sa tao, diin man nagikan ang mga dautan. Kung ang tanang binuhat sa Dios pulos maayo, ngano mang naay dautan mga igsoon. Unya kini mga igsoon, dili ni nato masabtan
in pure reason. Nganuman, kaysa mga ang kinabuhi nato nga nadawat sa Dios mga igsoon, usa ka kinabuhi nga misteryo. Kabalo mog misteryo? Tungod kay nagagikan ni sa tuburan sa kinabuhi nga mo ang Dios nga dili matugkad misteryo. Mao bitaw nang ang kinabuhi mga igsoon isip misteryo, dili ni usa ka problema nga atong sulbaron. Kay di gyud ta makasulbad sa mga hagit ug talinghaga sa kinabuhi mga igsoon. Ka misteryo ni. Kundili usa ka misteryo nga atong puy-an. Muna ang pagkinabuhi dili problema. Ang pagkinabuhi atong puy-an. Dinha sa pagtuo. Nya mao ni binuang ro mga igsoon kay gusto man tang makasabot gyud kaayo sa tanan. Munang atong sabton gyud wa mo kabantay. Kung sa atong paningamot pagsabot sa tanan sa atong mabuang na lamang ta. Kay karon atay nasabtan siya, uy, nakasabot yung ani di ay ni, pagkatutod mangutanan na po kag, nganong ingon anak man siya? Ingon ani na po siya pagkatutod niya na po, dili di ay. Hantod mamatay na lang ta, di kita ka kompleto tubag anak. Would you agree with me? Because life is not a problem to be solved. Kaya kung problema pa na, masulbad yun na kay problema man. Na kay misteryo man na. That's why puy-an in the eyes of faith. Maupod ni mga igsoon. Nganong naamay dautan, nga misulod na to, kay kabay na siya sa misteryo. Kaya gumingon ta nga, ano naman tayo dautan nga kung ang Diyos mo ituburan sa tanan, siya ang nagbuhat, makita o dili, makita. Di ba naaman na to? Munang moagitas kalibunan, mingong tag, tabi. Di ba na? Nya katawaan dayon tayo. Ignorante, makangano makang nanabi. Kami to umangkog, makita o dili, makita. Nakala mga tao nga di na mo tuog, dili makita, wala ko tayo mahimo, anak. Because God created the material world and the spirited world. Nya ang pangutaan na ron, nganong naamay dautan, kaya naaday kaaway ang Diyos. Di magagikan niyang kaaway, di kita kasulbad, anak mga igsoon. Because it's part of the mystery. Munang daghan kayong nitubag ani, mga philosophers, nga diin nahimo na lamang religion ang ilang pilosopo, palang Confucianism, Taoism, mga ism-ism, dan dapita Buddhism nagtubag ana, pero ang atong Ginoong Hesus mayson maugyoy nakatubag ni ini. Ug mo ni ang iyang tubag karon. Nga diin ang Dios iyatang giulagwayan ang Dios, gibuhat niya ang tanan nga maayo, pero naaday kaaway ang Dios. Yang kaaway sa Dios nga mao ang yawa, nagsabod pod sa iyahang binhi. Munang siya gapasabot nga ang mga tao, ang trigo, ang mayong binhi, mao ni ang mga tao nga sakop sa gingharian. Apan ang kaning sagbot, mao ni ang mga tao nga sakop sa yawa. Meaning mo ni ang mga tao nga nagpauraray ug minunot sa pagtulunan sa yawa. Na kining duha mga igsoon, ni ani nato. Ni ani nato. Mobita nang miingon ta, kita binuhat ta sa Dios, maayo kaysa nga tanan. Munang basically kitang mga tao, we are good, very good. Kay gibuhat ta sa maayo kaayo nga magbubuhat. Pero ngano man nga sa tanang kaayo nga atong gibuhat, dautan man ang atoang mabuhat o ang resulta. Tungod na mga igsoon, kay nakasulod di ay ang yawa sa atoang kinabuhi. Mubitang miingon ta sa atoang pagtulunan, na mantsahan ta sa sala. Na, example aniya, ang mancha sa salahan, ni anato, gituan nato nga maayo, pero ang resulta di ay dautan. Unsa may maayo sa mga tao ni kalibutan na, di ba inong ka nga, aron dili mo mag-away, dili mo maglalis. Aron dili mo maglalis,
Ala, paghilom na lang mo, ay na mo pagtingganay. Di murag maayo. Kay nakakita ba mo galalis? Aka nang wala katingganay, inya galalis. Maglalis ba nang wala katingganay? Di ba? Oh, aron dili mo mag-away, kay mag-away mangyud mo, maghibalagay mo, likay na lang. Di murag maayo. Pero ang resulta, naunsa man ang atong relasyon? Maayong buntag. Maayong resulta, naunsa atong relasyon? Nagkalagyo ta, nagkabungkag. Nya, ang hinungdan, nganong mag-away tag maglalis, nasulbad. Wala. Munang mo flare up lagkalit, murabag amibobo. Nga gahulat ag kuhiton, dayong mukuan na pod, mutukar na pod. Sumaw na diya mga igsoon. Munang aron nga masulbad na siya, munang atong Ginoong Hesus gatudlo na to. Kaya di ni masulbad na to, ato lang kaugalingong mga pangunahuna. Munang una, unsay gitudlo, aron masulbad na, okay lang magbaton mo sa usa ka importante kaayo nga mithi sa kinabuhi. Unsa man nga mithi? Gugma. Muna sa itong Ginoong Hesus. Kung naamoy gugma, di gyud mo mag-away. Dunay panaglalis, kay ga bayloanay sa hunahuna. Pero human sa panaglalis, wala maglagyo ang inyong relasyon. Nagkadukot na hinugmaayo, nagkasinabtanay. Ngano man, kay naamay gugma. Kay ang gugma, dili man garbuso. Ang gugma, masinabuton. Ang gugma, mapaubsanon. O, mayong buntag. Diba? Muna pagtulunan sa atong Ginoong Hesus. Mobita na mga igsoon sa atong ebanghelyo, nindot kay atong Ginoong Hesus, siya rapod ang explain na to, kaayo niya na igayos ko sa gingarian sa langit, naisama kini. Asam ni gingarian sa langit nga naisama. Asam nato ni makita. Dini nato sa atong katilingban, sa atong pamilya, sa atong kaugalingon mismo. Mabitan na sa atong kaugalingon mismo, na aning mao nga binhi nato. Ang maayong binhi kay nakadawata sa mensahe sa atong Ginoong Hesus. Pero lagi, kay mansyado man puta sa salang panulundon. Gikan sa yawa, mobita nang maghinlo ta. Mobita nang gipabunyagan ta, aron mahimong Kristiyanos. Maningkamo ta nga maghulma sa ato ang kinabuhi sa pagtulunan ni Kristo. Munang giingon diya sa bunyag, gipapas ang salang panulundon. Nganong gipapas man, kay naningkamot man ta nga magkinabuhi isip. Katawhan nga sakop sa gingharian sa langit. Pero kung dili ta maningkamot, magpauraray rata sa kaaway sa Dios, kay lami magyud ning mga pagtulunan sa kaaway sa Dios, amo nang mahimo tang sagbot. Ha? O pananglitan. Kabalo magutang sayop gyud nang manlimbong. Nahapit na rabang Oktubre. Ug madayon magaling ng eleksyon, kanag madayon. Tanawa na, mailhan na to na kinsay mga trigo ana ug mga sagbot. Mailhan na. Kaya ang mga trigo, dili na manawat og kwarta. Pero ang mga sagbot, pagkahangol kaayo kwarta. Ang mga trigo nga kandidato, dili manguwat, dili manghatag og kwarta, kay honest. Kay mudalagan, dili aron mudaog, mudalagan aron mga lagad. Pero kanang mga sagbot, limbungan kaya na manghatag na kwarta. Ngano man, kaya wa man na mudalagan aron mga lagad, mudalagan na aron mudaog. Muna kay pagdaog man ang motivation, mao nang manlimbong na lamang. Mauna, mailhan na. Karong Oktubre, mailhan na kayo, din na to.
Nariyan atong asam nang gingarian sa langit. Atong lungsod sa amlan. Mana? Nakisay mga sagbot o mga mga trigo, abangan sa susunod na kabanata. Yan nakanindot ra ba mga igsoon kay muni usasa frustrations nato ba kanang magdali bitaw ta. Munang ningon nga. Unsa man among ibton ng sagbot sa ingon atong ayaw. Kay base sa pagpangibot yung sagbot, maapil niya itong mga trigo. Pasagdahil lang nga mutubo na sila. Total na may ting-ani. Muna gipasabot muna atong hope mga igsoon. Nakinsa man yung ting-ani, mauni ang pagpanghukom sa katapusan sa nga panahon. Naaman na. Importante mga igsoon, dili ang ato ang mga unsa may ato mga lahay sa kalibutan. Importante nga malangit ragot ta. Na unsa man ato pagpalangit mga igsoon mo nang maningkamot ragot ta nga makalahuta ita sa mga pagsulay o mga hagit ni ining kinabuhia. Kahinumduman nato mga igsoon nga sa atong pagpaningkamot nga makasulod ta sa langit. Ang kaaway sa Dios maningkamot pud na nga mahisalaag ta nga di ta malangit. Munang tagaan gitag daghang mga pagsulay. Apan gitugutan ni sa Dios nga atong sagubangon, atong atubangon, di ta mulikay niini. Nganuman kay pinaagi sa atong mga pag-antos, pinaagi sa ani mga kasakitan, mga pagsulay, ani dinhi malig-on ang atong pagtuo, pagsalig ngadto sa Dios. Dinha ta malig-on nga mubarog sa kinabuhi sa kaluwasan. Muna mga igsoon, manghinaot kita nga niining ato nga kanunay nga pagsimba, pagpamalandong, pagkat-o nato sa pulong sa Dios, ilabi na ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesus kiniunta makapalig-on sa atong pagtuog, labi na kita mga Kristiyanos karong panahon na makapalig-on sa atong pagtuog pagsaling ato sa Dios o nga mupadayon ta nga makigbisog sa kinabuhi sa kaluwasan atong paglaong panghinaot nga pinaagi niini mong pakigbisog maato unta ang kadaugan ang Pinoy-anan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen. Palihog manindog.